Nining paghandom sa ika-122 nga kasumaran sa Adlaw sa kaugalingnan, ang uban adunay pangindahay nining kasamtangang sitwasyon kung unsa kini atong sayran nining report. Walay kisaw ang dakbayan sa Sugbo nining Independence Day. Sukwahi sa miaging katuigan, mingaw kaayo ang mga damit sama sa Plaza Independencia ug Fort San Pedro nga saksi sa kasaysayan sa Sugbo. Hinon makita ang mga bandila sa nason. Samtang alang sa mga tao ang ayan nga dili hikalimtan ang kagawasan o giunsa kini sa pagkabot. Sa panghitabo karon sa pandemya, misamot ang kasibot sa mga tao nga mobalik sa kanhiayng panahon kung mahimo palang unta. Apan, wala na sila mahimo kung dili ang pagpangindahay nga unta makaangko na og kagawasan gikan sa virus nga mikuyanap karon. Mawalan taning kon virus. Man taog mawala na ni mawala na ning COVID. Kung nagkayusa kaniadto anang sa pag-angkon sa kaugalingnan sa nasod, mas maayo kuno nga himuon kini aron makalabang sa suliran nga nasinati karon sa nason. Celebrating Independence Day, siyempre kita bilang as the word itself nga Independence Day, we have the freedom being Filipino. Dini sa Plaza Independencia usa ni sa nahimong saksi sa atong kasaysayan sa pag-angkon nato sa ato ang kaugalingnan. Nining moderno nga panahon panghinaut sa atong mga kaigsuonan nga unta makaangkon kita ug kagawasan sa problema nga atong giatubang karon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.